What is up mga kuys? So today no natay adtoan na pod karon no. Tuyo ko nga mauban ko ni nga pangaligo nga sabot sa mga classmate no. Kay para natay ma-upload na pod sa YouTube. So karon no bahalag lain kayo ang panahon karon sa gawas, bahalag naibagyo nga mga butay pero may magbali atong ilong kay hadlok tag ulan. So mga ligo na may, let's go. So guys, ready na ako mag-to no. Pero nakawala ko yung panahon. Oh, medyo lain ang panahon karon guys, pero okay na na. No? Ligo kita ka pa natuan. So, let's go. Balik ko kaya limtan ako ang silupin. So kung mga ligo mo guys no, ay hindi kalimtan yung silupin no kay ora ginatong sandalan kay no sudlan sa mga basa ulan kung galing no na sundan yung cellphone. So karon ato na ko. Sure na gid. Let's go. And you did right from the start. So guys, gikan namin na magpangaligo. Yeah! Basta mo sa camera. Yeah! Bago namin na magpangaligo pero wala pa minahuman. Yeah! Ato namin center of the attraction para magpalit of drinks, you know? Drinks is our favorite drinks that cannot be eaten. Alright? And you deserve. And you did right from the start. And you did right from the start. So napalit na naman akong kinalang paliton. Puto lang pangaligo kanina. Hi friends. Hi friends. Ulo kayo
guys. Ulaw na siya mag-vlog guys. Dagan yung tao guys. Hi, oy. Hi. Hi, ano yung ngalan? Yeah. Guys, di siya matagal siya ngalan no. Wala siya guys. Gapa manggod ko guys. Ah! Wala! Tara na yung tag-iyaan ni guys. Ganyan na dyan na sila. Uy, mas like ko dali na gawin na mag-gig ko. Ganyan na dyan na sila. Buwit sila slide eh. Sino lang mo, hi. Hi, Iva. Amo pinaka-healthy nga friend. Pinaka-healthy nga classmate. Iva. Sino ito siya? Si Iva na siya, si Iva. Muna to guys, sa picture na dahil guys. Picture tayo sa guys, dugay ka ayang tag-iya guys. Ay, dugay kay slide ay. Hala! Hi guys, ano sila mong friends? This is our friends. This is our Daddy Sander. Hi! Si Charot na guys. Bawala siya guys. Si muna mong kuya. Kuya Mike. Teng! Ay! Unsa mo na yung sinadari? Gwapo kaya akong crush guys. Muna mo siya. Wala ko ikulit eh. Pero muna akong babe. Muna akong babe. Di pa din ka masagot. Ano ba? Wala lagi nakakrush nato. Ini dayon, muna siya ang crush ng bayan. Ini, muna yung rancher guys. Kaya ni guys, you know what? Guys, sige. So, sige. Muna itong tagiya. Ako isa ang crush guys. Hi! Next na guys. Bulag kita. Babe. Bulag kita. Ikaw na lagi ako, babe. Ikaw na. Come guys. Come baby. Oh, I'm coming. What? You're... Aray. Pasa daw. Wala mang paano yun? Paano yun? Sabay lang. Yan si Kabag. Go Kabag. Masirado. Hello! Tangan kita. Oh my gosh. Gusto siya mag-hi. Kuya Mike. Kuya Mike, manggod. Kuya Mike. Matag-iyaan yung tao na. So, ano kabalon sa kong buhaton? Kino kabalon vlog? Ngayon, tag-iya na guys. So, guys, i-like niyo sa guys. Subscribe, share, kaya ano. Idudol tamo guys. Oh my gosh! Gamso na to sila. Hala! Talagang Pilipina. Talikod. 1, 2, 3. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Go. 1, 2, 3, go. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan. Bro, ligo sa tata. Bro, ligo. Tesa. Missing someone. Missing someone. I am sad and so missing someone. Missing someone. How much you miss her, and you deserve.
promise you